daghan ng nahitabuan ani nga gisulsulan pasabungon ang maayo untang relasyon nga hinungdan sa away, ang magtiayon malinaw untang pagpuyo, sulsulan gyud, intrigahan kay gusto nga maguba ang maayong relasyon sa magtiayon. Ang maayong pamilya gusto nga gubon pinaagi sa sulsul. Kana bang pasabungon ang tao aron mag-away, mao pud nay kalipay sa uban. Doon na ba'y kaso nga ikapasaka batok sa tao nga magpasabong og away? Ang tubag, ubos sa Article 26, Paragraph 2 sa New Civil Code. Unsay giingon? Pwede nga pasakaan og kasong damages ang tao nga nihimo na og panghilabot sa pribadong kinabuhi siyang isig katawo or sa mga relasyon sa pamilya. Sa ingon nga pamaagi, kung nahitabuan mo ani, pwede nga kini nga provision sa balaod ang inyong i-apply aron inyohang patagmon kanang sulsulira ninyo nga kaila nga mao'y naghatag o kagubot sa inyohang kinabuhi.